60 anyos nga babae na palgang patay sulod sa ilang payag sa Santa Cruz, Davao del Sur. Lalaking live-in partner niini napalgan sabga patay sa kasagbutan. Ang mga biktima pulos nakaangkon og mga samad dinunggaban ug samad tinigbasan sa nagkarehang parte sa lawas. Nakaalerto si Arjun Relator. Nagkadugo ug wala nay kinabuhi dihang nakita ang lawas sa usa ka 60 anyos nga babae sulod sa ilang payag sa Purok Matatag, Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur, Miyerkules sa buntag. Pipila ka metros ang gilayon gikan sa payag. Nakita sab ang patayng lawas sa 58 anyos nga lalaking live-in partner niini sa kasagbutan. Sa nakita, may mga sabors dun sa kamay at sa katawan ng babae. At saka yung sa lalaki naman, may hakon sa forehead at saka back portion na kanyang ulo. Sa inisyal nga investigasyon sa Santa Cruz Municipal Police, base sa pakighinabi nila sa anak, alas 6 sa buntag ni adtong adlaw, miadto ang anak sa Pinoy-anan sa iyang ginikanan aron nga maghatod og pagkaon. Apan nakurat na lamang siya dihang nakitang nagkadugo ang iyang inahan ug wala nay kinabuhi. Hilit ang maong lugar, busa ana pa sa 300 meters ang distansya, una siya nakapangayo og tabang. Diyang unang girespondihan sa Barangay Tanod, nakita ang nagkadugo sa mga lawas sa lalaking biktima. 230 meters ang gilayon gikan sa ilang payag. Kung sa family for autopsy, para malaman talaga yung mga cause of death nila. Padayon pa nga ginaimbestigahan sa kapulisan ang maong hitabo, lakip ang motibo o kinsa ang mipatay sa duha. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Ako si Arjun Relator. 1 Mindanao.